few moments later. So hi guys. Agay, natulog pa chukog sula guys. No! Ayan guys. So, Ginagawa thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe guys, and comment down Ginagawa below. Tara, balsa na guys. Guys, tara, balsa na. Tara guys. Ginagawa mo. A few moments later. Hi guys. Oh my God! Hi, so welcome back to my channel. Simpleng Bisaya Vlogger is back. So for today's video guys, kay itur mo na po diri na po sa among kalubinhan guys. Ay, so, kaya kalbinhan guys, buyag lang. Pero wait lang. Ipakita ang mga kalbinhan nato. Ay, basta ektaryahan. Ay, ipakita ko. Ay, guys. Ayan. Basta ka-ektaryahan ang among kalbinhan. So, gather, mayaman guys. Dapat. What? So, don't miss out. Ito, wala siya guys. Pero, look. Oh no! Bunga. My God. So, Moments later. Karon guys, magbunot na miglubi guys para makalugsong na mi kay ug dili na nila mo sugdan guys kanus pa man ni makatugbong ani balik sa ubos. Sa amo na ni siyang buntan kay dadon lagi namo ni sa ubos guys kay ipakaon sa among manok kay wala na intawon ni budget pang palit og manok guys. Sao na lang. Tabang ba ang manok guys? Wa ay sudan ba? Buntan ni guys. Ubay-ubay na pagyud ni. Ubay gini pagkuan. Mao nga. Nahula ni. Ano na mo kay maagtan minig alas 12 unsa na namong panid ko dili wala man minig dalag kanon. Para mabuhi kita mana pakita atong mga kalubinhan guys kita na muna among buntan guys untuk hana so diha lang mo guys watch lang mo until mahuman mo kay ito na sa gamilaw guys so kahit tayo yung paking lamok dali guys balakod ko saan wa man milaki guys dire so kami na lang ng kamot na lang dito gusto mo wala man kay baso so, wala po may baso guys so kanina mong butangan o tubig sa butong kaya di man alay sanay di man kabalo ako anak mo inom god kaning diretso sa lubi ta,
So, mao nga. Hindi ka nang dili siya. O, dili na, binta. Yung ani lang, guys. Eh, taga-bukid unta mi, guys. Pero, ignorante kayo kung anak. Di ka, ne? Hindi, papali. Kabalo dahil. Bukan na, be. Bukan na lang nga. Dito siya kabalo, guys. So, amo na lang buko ng lubi para dito siya malinang pwede. Dito kabalo, guys. Taga-bukid yung pa. Bukan na kay water money at butong. Dali na ako, drink ka. Yan din na, be. Huwag na kong tubig. Hindi ako, be. Magmanihong. Diri. Very good. Yan na lang gitusnog iyang baba. So go, ayaw pagbasa-basa kuya. Init na bata. Ay pagbasa-basa. Uy, ignorante kayo. Puyo pagabas, guys. Ignorante kayo, guys. Wala, yun ka. Oh, wala sa ubos, guys. Uy, wala dito sa ubos. Paita ba? Wa man guni kasulay inom sa tunggo, guys. So di mo karilit og tunggo kay wa mo kasulay ana mga rikid ba yan. Dili ato bitaw na. Ayun na. Ay po, mabasa ka. Mabasa. Minit na ba tagikan? Go, drink. Guys, English taka pag yun. Kadira. Alam mo? Dili na ka? Later na po, later. Dili ka ni ma? Mama. Hindi ni mama. Ha? Biscuit na sad? Ang sanan? Ito. Open? Biscuit na natin. Mawa. Ma. Awa. Oh, biscuit na sad yung gikaon, guys. Ma. Ay, naku, bukay na niya na namang pagkaon niya dito. A few moments later. Lagong pa akong ilok, guys. Lagong pa akong lawas, guys. Unsa na lang taan eh. Unsa na itawag na ako. Oh my God. Maawa kayo sa akin, guys. So, i-tour mo na ako, guys. So, kakita mo, ani, guys. Kanang dito galing niyang lubi, guys. Amo, ana! So, kanang dirahan to, anang naay. Iskina nga limpyo, gani, guys. Kanang dili, guys, sa lasang-lasang. Amo, ana! Ayan, kanang nailubi dito. Dilatasan, kana. Amuan na! Andun na kutob. Ayan. Amuan na diha, guys. So, diba? Laghan mi kalabinhan, guys. So, thankful mi sa amo. Thankful? Nagpasalamat mi. Ugda ko sa amo mga sinaunang tao, guys. Nga, di pa binlan ang tao mi. Makakaon pa mi butong. Makakuha pa mi glaya. Makakupras pa mi, guys. So, thank you so much sa mga sinaunang tao. Like my lula, my papa. Ayan, guys. A few moments later. Guys, manguli namin, guys. Kay Perti na yung inita, guys. Oh, no! Guys, so, dira na, guys. Ako dala, guys. Perti naghanap, guys. Mama. Napaguod ko, guys. Barbie! A few moments later. So, what's up, guys? Mangulit, diba? So, thank you for watching, guys. And, mangulit. A few moments later.